nay butan ni nga bata luoy dara sa taas lingkuranan maghapon. Ja, tabangan lang pigampong makalakaw. Kani nagipalaila sa una kay naghanan naman sa kong vlog o nagpalaila sa una kay mao lagi si Ja. Punta Cross. Kuama bro. Mata ginuo pa. Buwaran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Taong pag-skill. Let's go. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na po din si Flor de Lisa. December 19 na karon. Merry Christmas atong tanan diya sa tanan ng mga viewers. Tanang nay. Salamat adto sa way sawang pagsuporta sa among mga vlog sa mga magsuon. Karon guys, ang tubagon arang daghana kazong ning inbox na ning comments og asa gahang pamilya kuno dares ubay nga sagaran no di kun nila makitaan sa mga videos na agahang anak sad nga tinuod guys sa hazong anak sa kabuok katos Janmark katong arang nga bitaw to sa Alicia mao to yang anak judja kuy mga anak dari sa katong ahang kanang nay kay wala malikoy pare single naman ko. Nakakita man po kong view doon na may mga napi anak duha special child PWD pa dyan at kanang badzi napi laki ulit taon na put sa kanang sa una sa pagkuha na magagmay pa na sila nga bata pagkita na mo dana isang ilang papa kay mawang managin na sila sa kamera mo na nga karon pa dyan na murag naikag na focus mga sige pangutana nga nung di magazin na ipakita ang asang ginan nga ang hindi na naman mo mauwaw ano mo ipakita kay ay ara mong ikos video kay daghan lang nangutana og asa agahong pamilya dahil ubay kasagaran ko sa videos ako ra isa sa di pa din na ipailaila ninyo duawa sa ninyo guys ag kanang nay kamalig ni Jima and Ados Vlog kay arang ni sila ka good heart ani sila sa kuan ani sila sa Manila ilang content luto sa mga di ka mamuluto nga tulad sa kusina ni Ma'am Jima og Ados Vlog kay kamo gazid mo sa marang rami arab sila manlutuan kay kanizang bana chief cook man day ni sa barko na nga arag sa kalami ni muluto kay pang international nga nilutuan sa azaw ni kalimti pagduaw ja Pino de pagka sa taga Japan Merry Christmas kang Ate Mars ug karang nayad sa kalimti panang isang kamalig pud ni Ate Mars kay murag gamay pa na isang kamalig mazur man na mahimo ng bay nana pa i-channel lang isang bana nga si karang Sir Leo TV Adventure ato ninyo kalimti guys kang Sir Leo na isa po ng darling ni Ate Mars nga napiga po sa Japan mga good heart ni sila mga buutan ni sila nga pamilya ja kanang muhilo de ko de sa Gindulman bayong Gindulman kang Ludski Ludi sa taot ko nun sa ijang mahal sa kinabuhi da sa bayong Gindulman Bohol sa Lusika and Simudlan family gikan ni si Jane Rowena de Gino Merry Christmas do sa Gindulman kamusta mo diha wala bay COVID ato pa rin so kalimti guys ang igagaw kang teacher Sabina kung kanagahang manghud po na Cebu nga kanang nay imo na pag channel si Jijen Boards Vlog anang manghud nasa Cebu sa kanang basiganahan po mo doa sa isang kamalig ja kanang may kang Alex Bertodaso Borato ato pa rin sa kalimti guys ja ang katong uban ato lang po mo pangluod kasunod na pod kay di matabang o kanang nahay hamong dunganon sa hamang ipangsuwat dari guys sa katong mga kanang gusto magpa-shout out ja ato pang pangluod ang uban nga wala na kuon karon na kay shout out di man nasunod sa amara to kanang motor ko to kanang ato sa kos musod sa kos ba Hi guys. Diana si Marjorie. First time sa mo atabang og camera kay lagi si Zat. Unjaloy ni si Zat guys. Kani pinangkaira mo kaadso kay 15 years old na din sa ditaw ni sa Kalapkaw. Tanti na kuan disalay nagsangtuway ba kanilingin ni sa ganin ja. Kasi kanang nay makalakaw ron ni sa gadugazan guys kay ug mulig na ng isang kuan tuway kay liit lagi ning tubo Njay sa pong kamot ipopay kasag murag ka nang may way umoy kay
6 months pa man sa anak. Sa kanang na ikaw rin pa ila-ila ko no be. Ila no be. Marjorie, nini isang tawagan. Anak ni si Jack kuan pa 6 months. Jack kanang nay. Sa una guys, masyay si Ja, mauwaw ko no si Ja kay kuan sa karon na sa ginan dili mauwaw kay kuan Ja. Bright ra ba ni? Agmamda na ako. Tudwa na si Jack suwat. Pero yun eh. Sige, magtotoo. Iyak na po. Isa pa. May Suwat. basa. Daduha din na sila guys, ang stepson, stepdaughter. Dati anak, ulit taon na! Guys, Jomar! Katawa si Bakay, namot si Bakay. Gamay pa man na sila sa una. Pa nakagamay karon lagpas na. Sila nakatuig. Kanang may kuan ang habuga na. Dungaw na lang sa una ron pa nakagamay dahil para sa ubos ang dahil pa sa ubos ang susungog barog sa una gamay pa sa karon buyag na ana. Sunod na po sana ipakita guys si Marjorie sa kayo palahila ko no si Ja. Di na ko na sa mao sa kamera ron. Tubang na ko sa kamera. Sayang magkagwapag di matubas kamera. Ja, aray! Sa badiha mi karon da. Kuan guys, kanang nay butan ni Ja nga bata luoy dahil sa taong singkura na maghapon. Ja, tabangin lang pigampong makalakaw. Pari nagipalaila sa una kay naghanang naman sa kong vlog o napalaila sa una kay mauwaw lagi si Ja. Sa karon din ako na sa mauwaw, ginandil kita mauwaw kay eskwela naman ni si Ja dari sa bahay. Kada daw ka oras nda. So dalaw guys, among i-vlog kanang nay nag-comments lang, nag-eskwela may dari sa study res bahay Ja. Pero haniti na si Ja kay ay nailazor ka kamo na nagsuwat Ja mga English Ja. Kanang English ira man po na si Ja. Di ko rin pa ilang ilas mo kagalingan pe. I am Marjorie, 15 years old. I cannot walk. Kaya nga naman. I am born in 6 months. Ganak lang sa 6 months ah. Isang mama. Kaya maging mama. Patay na. Patay na isang mama. Kanang gamay pa na sila. Dari na na ay kuan. Gamay palagi ni kay sa una guys. Kaya pa nang dados banyo. Pa na sang arsahan. Karon di na maarsa kay parehan ang kadako. Isang papa na may mag-arsa. Na luoy lagi ni si Zanja kanang nay. Daga na. 9 pa si Ja, daga na. Na Ja kanang nay. Kuha lagi ni sa guys. Tawa, dyan kamat. Pakita kamat be. Di ka juma kuan. Di ka juma tuloy. Zawan sa umoy. Di ka juma kuan naman sa di ka hilo sa isang lubot. Diyan, kanang kuan kanang maligo. Magugas. Arasahan sa diyang papa. Kaya dyan laki mo sa kay. Buyag naman. Pag-at madakit naman si Ja. Kaya dyan tiil. Luoy na May tayo patanay mo tiil be. Para guys ang tiil na Kaya isang tiil na kana isang tiil. Luoy lagi Ja. Sa kaadlaw duhay isang diaper mahurot. Kay pwede di mag-diaper ka mauwa man si Ja kay hindi naman makadisi. Luoy lagi ni bata. Pero bright ni. Bright dali ra makamao, dali ra makasagog mga kwanto ka ako may magtudala Ja. Sa next na ang vlog ang kanang nang vlog mi sa isang gitunan. Isang tison. Kay magtis pag bidani. Kanay panahon nga. Pag-exam pag-spelling may lagi kay na pay panahon lagi pud nga. Di magtuon. Katawa na ba? Di magtuon kay mali nga mas TV. Kay TV naman tayo sa kalingawan. Diyan. Kaya may morning si Ja guys. Morning si Nini. Ang stepdaughter. Diyan. Mila ka ba ni si Ja ukuan? Kaya may munakaw ko kay Madrid. Hindi nagizaan. Kay kuan ko no karang nay wala si mama. Ako kasi ilan ni dyan ni nga kuan. Isa ilan ng mami. Ilang duha. Kay ano magad sila mami kay naman patay naman lagi. Kuan nakatuig. Na 7 years
Isang inadtot ka kita na mo. Basta gamay pa si Ja. 7 years old. Pa ng arsahon. Sa una, makaya pa na nga. Ja, maglakaw pa ming duha. Kaya ron lagi makalakaw, mag-exercise mi sa una, guys. Karon kay mga tumba naman ming duha kay payado ng pugog kamot. Kuan, mag-exercise ming duha, manadyaw mi. Kakita ra mo, kaya hanin sang issue sa ang vlog. Manadyaw mi ning duha kada buntag, 2 hours. Apil sa sazo, kaya malikil sang tuhod, ja. Mag-zumba ming duha. Pero manuhay ko na ni Ja, garang may kuan. Kay, sayang kagwapa lagi. Paano ni mo bigatag sa Ginoo ni bata? Ja, sabot nga. Ja, parang may, para to guys. Arang i-share ninyo, kanang, kani sila, kani karing laki. Sa kanang, dito mo Manila, sa una. Gamay pa ng laki, mga, style na laki. 6. Dahil kay daddy pa man sa kutub na, Dani. Ja, Maybe. di ko kalipat nidas ka ng kuan, pagkatog bago kami nagkita. Trabaho pa man kong San Pedro, mo lagi maluoy ko nilang duha kay sa una, kaning laki. Kay bawa sa muli ko. Kay bawa sa muli ko guys, mga burnes kay trabaho man ko sa una, pabrika. Di man sa matug, ag laki. Itong bunso dani. Mo taga-abrigate, kay dito sa una nagbuso sa kuan, kanang nay Whistle. sa Rizal, sa Binangunan. Ja. Kanang nay naman sila dito ibay sa una, sa kanang nay kuan guys. Ag laki kay di kasi matug, mabot ko kay aram ka traffic sa una lagis ka ng cruising. Abot to nagasag alauna sa abot to ka nang ipuyan ka nang laki di matug. Ag sila kan nagagap na. Pati isang papa ag laki wa. Sa kanana ko guys. Uy, sa mga bataan sa simpre ni ba sila mami. O tumakaron. Karon mo na din sila ang anak nga tinuod. Anto na mi dalin na sila sa buhol. Kamo nagtug-Bisaya. Unsa guys, mara to. Sunod na lamang po, dyan ka nang may... Babay na lang, babay na kunos nini. Bye-bye. See Ano you. bang lari? Sige. See you. I'm my next vlog. Yay! Bye-bye, guys. Babay ko no guys. Di na ako doon sa mga Bye!